Bisan pa nga giuwan ni adtong Sabado sa hapon, wa kini makapugong sa pagpahigayon sa sinulog sa kabataan sa lalawigan. Imbis nga manayaw sa dalan, igo na lang gipalakaw ang mga dancers paingon sa Cebu City Sports Center. King Perez, Suginlimi. Pasado alas 2 nagisugda ni atong Sabado ang kompetisyon tali sa 5 ka contingent alang sa elementary division ug upat sa high school. Mga grupo nga gikan sa kalungsuran ug dakbayan sa probinsya sa Sugbo. Bisan pa man sa panahon, nagsik kayong mipasundayag ang mga bata. Kasagaran sa kolor sila mga costume gisunod sa sinina sa balaang bata nga puwa ug gold. Dunay circus nga tema ug naandan nga tribal theme sa mga contingents. Duna say contingents nga ang tema mao ang pagbangon gikan sa maingong katalagman. Lakip niini ang Latas National High School sa dakbayan sa Bugo nga nakahiagom og dakong kadaot human sa bagyong Yolanda. Tungod kay 5 na ka mga contingent ang isangka sa elementary category ug patsan sa high school category karong tuiga sa sinulog sa kabataan sa lalawigan, siguradong usap sa aksyon sa mga contingent karong umaabot na sinulog Grand Parade. Nagpabiling defending champion ang Talisay Central School sa elementary category nga mausay misakmit sa Best in Costume ug Best in Musicality Awards. Alang sa high school category, first place ang Tuburan National High School nga mausay mikuha sa Best in Musicality Award. It's just a teaser of what will happen in the Sinulog Grand Parade. Ang ilang preparation, very short na lang kahit sanan. Kaya I think they only prepare like mga December. From preview na, pag preview natin. These children, nag-sacrifice na, nag-practice so many months. And then, they deserve recognition from the province. Bisan rain or shine nga mupasundayag ang mga contingents, kinahanglan gihapong siguraduon nga luwas sa mga performers. Kini naglakip sa paglikay sa paggamit og mga bugat nga materyales sa costume ug footwear. Hindi pa lang kayo kaya pagtanaw na ko ilang mga footwear, nasa yung mga rubber soles. So, ready na sila. I think the dancers will have to take rest, a lot of sleep, and drink a lot of fluids, and of course, be sensitive in case. King Perez, News 5. Choir sa Archdiocesan Shrine of the Sacred Heart mo'y nahimong kampiyon sa ikaduhang tuig nga pagpahigayon sa Sinulog Choir Competition. Ryan Sarote, Suginlimi. Bisag uwan, wa panumbalinga sa 7 ka mga church-based choir groups ang pag-perform sa Fuente Osmeña Circle alang sa ikaduha nga Sinulog Choir Competition. 2 ka song performance ang gidalit sa mata grupo. Ang unang awit, Pahinungod kang Senyor Santo Niño. Sa ikaduha, mo ang song of their choice aron ipakita ilang kanas isip usa ka choir group. Gilingaw usab sa rektor sa Basilica Menore del Santo Niño nga mausab ang chairman of the Board of Judges nga si Father Jonas Nadas amang tan-aw sa kalihukan. Champions sa competition ang grupong Los Cantantes sa Archdiocesan Shrine of the Sacred Heart sa ilang mga awit nga Balaang Santo Niño, Ang Giya Ko ug Symphony Mungo. Nakuha ang ikaduhang pwesto sa The Voices of Cebu ug ikatulo ang The Tuners. Ryan Sarote, News 5. Bagyo lang ang makapakgang sa Sinulog Grand Parade nga gikatakda karong Domingo. Matod sa Executive Director sa Sinulog Foundation, bisan og mag-uwan, magpadayon ang street dancing o Grand Parade. Leslie Caminado Bistil, Suginlimi. Rain or shine, padayon ka. The show must go on. As long as there's no signal storms. Kini mao yulagway na Executive Director Ricky Ballesteros sa umaabot nga Grand Parade. Gingong bugtong makapahunong sa selebrasyon maulang gid ang bagyo apan malaumon kini nga unta maayo lang ang panahon. We always recommend them, require them to wear appropriate footwear.
Kinahanglan ilang mga sapatos kanang baga og sole ba. Nga i-perform nila madali na. Nga amo sang kuan gyud, among footwear durable niya makakumbati sad sa panahon nga dili sad mga dakin-as ang mga bata. Gipadayag usab ni Ballesteros nga sa mga nangaging sinulog sa kabataan kagahapon ug niadtong Sabado lang siya na impress ug taman. Matud pa niya nga nagka-improve ang work performance sa mga contingents ug iyang gilauman nga mas nindot pang masaksihan sa Grand Parade karong Domingo. And this is the best sinulog ay sa dakbayan ng lalawigan kay nakita nimo even the judges are having hard time to choose a winner. They're all good. Ni-level up ng performance, the costuming, the production, even the movement, synchronized movement sa mga bata. Wala pa ito dalinas pa kayo ito ang stage. How much more kung di ko dalinas ang stage? So, ang ilang performance pa gaya ito, napigtaan pa. But basing on the previous sinulog sa bataan sa lalawigan, I think that was the best. Apan giawhag ni Ballesteros ang tanang musaksi sa mga kalihukan sa sinulog nga magdala og mga gear alang sa uwan ug init. Gipahibalo ni Ballesteros nga nabalda ang ilang pagtukod sa ikaduhang backdrop sa stage tungod sa kanunay nga pag-uwan. Gipahibalo sa niya katong gustong mutanaw nga kutob na lang sa Biyernes ang ilang pagbaligya sa mga tickets. Ang atong mga spectators, they have to be honest, they're ready nila. So they have to bring raincoat and payong and wide-range hats to protect them from the heat of the sun and of course the rain. Kumusta ang pagsasabi ng ticket? Well, so far so good. So, usually, karon wika mo na I think it will be sold out yapon. So, napay available? Available tickets. Leslie Caminado Vistillo, News 5. Sa umaabot tuig 2015, gikatakdang tukuron dinhi sa Mactan Industrial Light Park sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kun MEZ 3 ang laing multi-million-dollar facility na iya sa kumpanyang Teradyne kansang buhatan kasampangang nag-operate sud sa Mactan Economic Zone 2. Sa higayong mahuman ang proyekto, ang maong building mauna-unyay labing dako nga edipisyo gawas sa ilang main office na tua sa Massachusetts, USA. Ang Teradyne mo'y nag-unang supplier sa automated test equipment na mao'y mo testing sa mga semiconductors, wireless products, data storage ug complex electronic system sud na sa 15 ka tuig sa MEZ 2. Atong sa groundbreaking ceremony baguhay lang, gitambungan kini sa mga kadagkuan sa maong kumpanya gikan sa gawas sa nasod. Gipaybaw ni Jacqueline Briones, ang site director sa Teradyne, nga ilang gikalipay ang katumanan sa maong proyekto na 5 ka tuig na nilang gitun-an. The reason why we're building one is to consolidate the 2 buildings that we have now. So we are kind of separated. So that's the first thing. Plus, of course, the new building would be an opportunity for growth. Meaning, right now, kasi even if you want to add more work or to grow, we can. Ang maong pasilidad gilauman nga makaakomodar sa call center sa Teradyne Admin Office o Repair Works Facility sa Cebu. Sa kasamtangan, dunay 640 ka mga empleyado ang Teradyne ug ang pagbukas, 2 ka tuig gikan karon, gilauman nga mas modoble pa unya ang gidaghanon sa ilang mga trabahante. Nasayran nga sa tibok nasod, dunay 3,700 ka mga trabahante ang Teradyne nga dunay kita nga $1.66 billion. That's the intent. If there's growth, there would be growth for assets, investments, and also opportunity for more work and of course employment. Regardless, we have the economic zone in Lapu-Lapu, so even as other companies, we make it accessible. Ang Omori Development Corporation mo'y developer sa 17,000 square meters nga proyekto.
Gipangita na karon sa mga sakop sa Police Regional Office 7 ang pulis nga gingong usa sa mga mikuha sa negosyanteng drug dependent nga si Jerome Bendebel gikan sa ilang balay sa lungsod sa Balamban aron ihatod sa We Do Recover Drug Rehabilitation Center. Kay nung duman nga dihang gikuha si Bendebel ni adtong bag-ong tuig, wa na kini makaabot nga buhi sa rehab center human gideklarang dead on arrival sa Tambalanan. Andrea Patenya, Sugid Limi. Gibutyag ni PRO7 Regional Director Police Chief Superintendent Danilo Constantino nga sukad ni atong miaging semana, wa na di ay mi-report sa Regional Training School sa lungsod sa Konsolasyon si SPO2 Pakibot. Mensahe ni ini kang SPO2 Pakibot nga kun wa kinisa, magpakita unta aron malimpyuhan ang iyangan. If he wants really to clear his name, hindi siya dapat magtago. Yun nila, di ba? Flight is guilt. Suway namong gitawgan ng RTS7 apan di na makontact ang ilang hotline number. Mato di Constantino, gawas nga gipangita na nila si Pakibot, ni mando na sabsiya nga pasugdan ng investigasyon alang sa mga kasong administratiba o kriminal nga mahimo niining atubangon. I directed our R7, the Chief of the Investigation and Detective Management Division to gather more evidence and file appropriate charges. Giklaro sab ni Constantino nga bisan og di mapamatud ang sadaan si Pakibot sa kamatayon ni Bendebel, aduna gihapon kini tulubagon kay midayon gihapon ni guwa sa drug dependent bisan og way court order. Subling kitay manuan sa hepe sa Police Regional Office 7 ang tanan niyang mga sakop na hugot nga gidili sa ila ang moonlighting kung ang pagtrabaho sa laing kompanya o institusyon. Matud pa responsibilidad sa kapulisan ang pagserbisyo sa publiko, mao nga di sila angay maningil sa trabaho nga ilang ihatod. Lakip nga gipangita karon ang usa ka Edwin Hacosalem nga mo'y contact person sa rehab center nga mo'y kuyog ni SPO2 Pakibot sa pagkuha kang Bendebel. Gikumpirma ni Constantino nga di gyud kini usa ka pulis sukwahi sa pagtuo sa mga taga-rehab center. Sa among phone interview sa asawa sa biktima nga si Leonie, gipahibaw ni ini nga gihikay na sab nila ang ilang mga kasong ipasaka batok sa tanan nga responsable sa kamatayon sa iyang bana. Maghapon mo na mong istoryahan. Kanya, magkuhan pa, siguro karon nga week, magkuhan namin, mag-file namin ang nagsugod. Andrea Patenya, News 5.